Kin ano'y kulim lasot dabar ni gid haimate ilabiad haimate kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kun dili sa pagdapig sa kamaturan. Shabbat Shalom kanatong tanan. Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo, mga Israelita nga patlag sa tibuok Pilipinas o sa tibuok Israel. Shalom alinaw alkol Israel, ang kalinaw maanaka nato o sa tibuok Israel. Dalaygo na nga dunay ning taknas kagabion. Salamat sa kahigayonan nga gihatag sa dunay kanato mga igsoon. Then ato na pong ipaambit ang mga kamaturan ng mga pagtulunan sa pulong sa dunay ning taknas kagabion nining gabi sa Shabbat. Atong balikan mga igsoon ang isyu, atong balikan paghisgot ang kaluwasan ni Cornelio sa Buhat Kapitulo 10. Gitawag siya sa adunay dili aron magtukod og iyang kaugalingong reliyon, kundili aron mukuyog siya sa mga apostoles. Kay kasagaran ng God karon mga igsoon sa kinaiya sa mga hintil nga kung makadamgo gani og ingnon nato mga igsoon, makadamgo gani og ingnon nato nga Ginoo o kaha nakadamgo og berhen, magtukod na dayon og iyang kaugalingong relihiyon. Bisan tuod nga engkanto ra dayto ang nagpakita sa iyang damgo. Pero kining kang Cornelio mga igsoon dili ni damgo, kundili panan-awon gayod samtang nagampo siya, dili samtang natulog siya. Atong balikan pagbasa ang Buhat Kapitulo 10. May usa ka tawo sa Cesarea nga ginganlag Cornelio nga kapitan sa kasundalohang Italiano, dili Pilipino, di sa Hudyo, Italiano, manang naa sa Roma dapit. Si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso o ang tibuok niyang banay nagsimba sa Elohim. Bisan si Cornelio o Italiano siya, pero ang iyang gisimba ang Elohim, dili ribolto, dili mga santos, mga santas, dili mga larawan ang iyang gisimba magsoon. Dako siya nahimo sa pagtabang sa mga kabos o kanunay siyang nagampo sa Elohim. Adto gid siya nagampo sa Elohim, dili sa birhen, dili sa mga patron. Timan ini, ngon ani ka Dios nun si Cornelio, sakto ang iyang pag-alagad, sibo ang iyang pagpangalagad, sibo ang iyang pagsimba, kaya nga gisimba ang Elohiman sa langit. Dili man ang mga ribolto nga binuhat sa kamot sa tao, dili berhen, dili mga patron ang iyang gisimba. Sa ato pa, bisan kung Italiano si Cornelio, pero wala siya magsimba o magampo sa mga Diyos-Diyosan, mga igsoon sa mga tao, sama sa mga gisimba sa mga Katoliko karon, nagsimbag mga ribolto, mga Diyos-Diyos. Bisan Italiano si Cornelio, wa siya magsimba mga igsoon ni anang gitawag natog mga Diyos-Diyos o mga ribolto, kundili ang Elohim sa langit, ang Elohim ni Abraham mao yang gisimba. Sa bersikulo 3, mga alas 3 sa hapon nakita niya klaro ang usa ka panan-awon ang anghel sa Elohim nga miduol kaniya og miingon, Cornelio. Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok ug miingon, unsa man sir? Ang anghel mitubag, ang imong mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy gidawat sa Elohim ug nahinumdom siya kanimo. So, dire gipamatud ang Dios anghel mga igsoon nga ang iyang pag-ampo o mga buhat sa kaluoy gidawat sa Elohim. Ang anghel mismo maoy nagpamatuod. O karon paadtoa sa Jopa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Kefa. Ato siya magpuyo sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo dool sa dagat. Nganong ipakuha pa man si Apostol Kefa nga nailhan ni mog Pedro kung igo na ang pagkamaayong tao ug pagka-Dios non ug pagka-reliyoso ni Cornelio.
nganong wala na lang siya sultihi sa anghel nga magtukod siya og iyang kaugalingong reliyon nga, hoy Cornelio, ang imong pag-ampo, ang imong buhat sa kaluhoy gidawat sa Elohim og nahinumdum siya kanimo busa pagtukod og reliyon, pagtukod og imong reliyon. Nganong wala man siya sultihi sa anghel ni ana mangigsoon, na kay kasagaran biya natong mga hintil magtukod dayon ta og atong kaugalingong reliyon kung makadamgo kuno og berhen. Magtukod dayon og iyang kaugalingong kapilya. Daghan kay ko nakita na dungog ana sa balita mga igsoon nagipadamguhan sa berhen, mga igsoon nagtukod ay kapilya, nagpadugok sa mga tao, mga kaigsunan. Apan kining kang Cornelio usa ni siya kapanan-awon, dili damgo, kay wala siya ani matulog mga igsoon. Kung dili nagampo siya mga kaigsunan. Gisugo siya pagpakuha kang Simon Kefa nga naman ang tuwag tungod kay ang mga apostoles, mga igsoon, si Apostol Kefa na ibaluta apostoles na siya. Pedro ang inyong nailhanan niya. Si Apostol Kefa, mga igsoon, ug ang mga apostoles, sila mo'y nagdala sa mensahe sa kaluwasan. Sila'y gipialan sa mensahe sa Elohim, ug wala nay lain. Kanang gisgutan sa Roma 3:1 ug 2, nga gisulti ni Apostol Pablo, nakabintaha ba ang mga Hudyo sa mga dili Hudyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan matud pa ni Apostol Pablo, Apostol Shaul. Una sa tanan, gipiyal sa Elohim ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudyo. Karon ang mga apostoles Hudyo dili. Mga Hudyo, kinsa gipiyalan karon sa pulong? Ang mga apostoles, mga igsoon. Sila gipiyalan. Muna nga ang awhag sa anghel ngadto kang Cornelio mao nga ipakuha si Simon Kefa nga naa magpuyo sa balay ni Simon nga magpapanit dito sa dapit sa Jopa. Nganong ipakuha siya? Mga igsoon, kay ang mga apostoles mao'y nagdala sa mensahe sa kaluwasan, sa mensahe sa kamatuoran. Sila'y gipialan sa mensahe sa Elohim, wala nay lain. So, mo nang giingon diya nga sila'y gipialan sa Elohim sa iyang mensahe, mga igsoon. Busa ang bisan unsang reliyosong mga buhat nga dili mai-connect o mahisumpay sa mga apostoles, walay kapuslanan o dili madawat. Pertiluya, di mo maisot. Bisan unsang reliyosong mga buhat nga dili makunik sa mga apostoles, walay kapuslanan o dili madawat. Sama ni anang mga katarungan sa uban karon mga igsoon, nga moingon sila nga dili na daw kinahanglan ang relihiyon. Ang importante kuno, matod pa nila, ang importante kuno na maayo kang tao o maayo ang imong relasyon ngadto sa imong sikataw, wala kay kontra, wala kay gitikasan, wala ka mangyatak sa uban o maayo kang binuhatan, etc. Mo nay katarungan nga sagad na kong madungog mga kaigsunan sa mga tao nga dili masimbahon. Tinuod na mga igsoon. Tinuod na nga dunay mga reliyon nga walay kapuslanan. Ilabi na ni anang mga reliyon nga nagtudlo sa bakak nga ngalan sa manluluwas. Momanay na sa atong palibot ron ang mga reliyon nga wa magtudlo sa tinuod nga ngalan sa manluluwas mo'y daghan karon. Kanang nagtudlo og Jesus Christ, nagtudlo og Yahshua nga ngalan, nagtudlo og Yahweh nga ngalan, Yabaswa nga ngalan, Yahosha nga ngalan, unsa pa nga mga ngalan. Mao na sila ang mga reliyon nga way kapuslanan o di makaluwas. Reliyon nga nanapira sa mga tao pinaagis pagpangulikta sa mga ikapulo. Imanhina ninyo mga kaigsunan. Mauna ang reliyon nga dili makaluwas kay walay kapuslanan. Panapi ray tuyo. So saktor sa ang katarungan sa mga tao nga di na kinahanglang reliyon. Ang importante may kag relasyon sa mga tao, may kag binuhatan. Saktor sa sila na. Nga naman, makunsa ka ng reliyon nga ilang pasakupan, nga igo ra manapi nimo, igo ra mangwarta, igo ra manguliktag ikapulo.
pero dili kaluwasan ang gidala. Apan timan ini, adunay reliyon nga ila sa mga apostoles nga adto ta kinahanglan nga magpasakop. Sama ni Cornelio. Okay, nang ba sa anghel si Cornelio? Cornelio, di na nimo kinahanglan ang reliyon. Ang imong buhat sa kaluoy, ang imong paghatag og limos sa mga kabos, ang imong mga pag-ampo, misulbong sa langit, gihimong handumanan sa Elohim, di na kinahanglan nimong reliyon. Ni ana bang anghel? Ha? Di asa karon ang katarungan sa mga tao, ngamingon sila, di na kinahanglan reliyon. Ang importante, may kang tao, may kang binuhatan, wa kay gitikasan, wa ka mangyatak sa imong katao. Mo na importante karon, dili ko na importante reliyon. Nanong si Cornelio, wala sortehis anghel niya na. Na Cornelio, padayon, sa imong gibuhat, di na nimo kinahanglan reliyon. Ano ba mamusulti ang anghel niya na? Hinunong gisugo siya sa anghel. Pagsugo sa imong mga tao, pantua sa hupa, kay tuwa dito si Simon Kepa nagpuyo, sa balay ni Simon nga magpapanit. Paanhaa siya sa imo, kay sortihan kanya sa kamaturan, sortihan kanya sa mensahe. Nanong si Kepa may musultis mensahe, kay si Kepa, silang mga apostoles, ako nang balikon pagsulti, sila gipyalan sa pulong sa kaluwasan. Sila gipyalan sa mensahe sa kaluwasan. Kay ang bisan unsang maayong buhat mga igsoon, sama kang Cornelio, apan dili masumpay sa mga apostoles, walay kapuslanan og dili madawat. Mo na ang mga igsoon nga si Cornelio, bisan sa iyang pagkamaayog binuhatan, gipasumpay siya sa mga apostoles. Mo hinungdan, gipatawag si Apostol Kepa aron mabautismohan siya. Once mabautismohan kas mga apostoles, sumpay na kas apostoles. Musunod na kas pagtulunan nito dos mga apostoles, kay sila gipilan sa mensahe. Pero dili nang apostoles nga nasa Manila ha. Dili nang apostoles nga gitawag og Periol, gitawag og Carelio, dili na sila mao. Mga piki man na nga mga apostoles. Jesus Christ ang gisangyaw niya na uwagani na kailag tura ka ng mga apostoles niya. Napoy apostoles mingla nga piki. Huwag yapon ay kapuslanan may soon. Mga piki na kining apostoles nga akong gihisgotan diri. Kining apostoles nga nakas Biblia. Katong mga tinon-an gyud mismo ni Adonai Yeshua, adto ta musumpay nila. Anhita musumpay aning mga apostoles nga nias Biblia. Sundon ta ang ilang pagtulon-an mga igsoon. Sundo nato ang ilang pagtulunan. So, ang filosofiya nga katarungan sa mga tao nga mingon sila, di na kinahanglang reliyon, importante may tagrelasyon, bakak na siya mga igsoon. Ikaw nga nagsulti niya na, ikaw nga naani-ana nga prinsipyo. Nga mingon kag di na kinahanglang reliyon, importante may tagrelasyon, may tagbinuhatan sa atong isikatao. Wa ta mangyatak sa atong isikatao. Wa ta manlupig sa atong isikatao. Ikaw nga nagsulti na mangutana ko nimo, nakatupong ka ba sa kang Cornelio? Nanabay anghel nga mitungha kanimo sa panahon nga nagampo ka? O gikonfirma niya nga ang imong pagampo gidawat sa Dios? Naana ba? Nakapanghatag ba ka sa mga kabos sa mang Cornelio? Pero kung wa ka makahimo niya nang nabuhat ni Cornelio, wa pa kakakitag anghel nga mitungha samtang nagampo ka, undang nga prinsipyo. Kay si Cornelio gani nga kumpirmado sa anghel nga ang iyang pag-ampo gidawa sa Elohim dito sa langit. Gipadugtong manggani siya sa mga apostoles. Ikaw pa ba kaha mga igsoon? Ayaw anang imong garbo. Kanang garbo sa tao di na makapaluwas. Kay ang bisan unsa lagi nga akong giingon nga reliyosong buhat, maayong buhat, apan dili masumpay sa mga apostoles, walay kapuslanan o dili madawat. Mao bitaw nga gusto ni Apostol Pablo nga isumpay kita ngadto sa mga apostoles, ngadto kanila. Kay sila mao ang olibo nga kahoy. Sila ang olibo nga kahoy sa Roma 11:17. Mga igsoon, adto ka isumpay sa mga apostoles. Mauna mga igsoon nga gusto sa Adonai Yeshua nga ang pagkamaayo o ang pagkareliyoso o ang pagkadiosno ni Cornelio masumpay ngadto sa mga apostoles. Aron dili masayang ang iyang pagkadiosnon, dili masayang ang iyang pagkareliyoso mga igsoon.
Kay kung ang imong pagka-Dios no pagka-religyoso kung dili ka masumpay sa apostoles, mahimong sayang ngano man walay pulos ug dili madawat mga igsoon. Ha? Mao hinungdan nga gisugo siya nga panhaa. Panhaon niya si Apostol Kepa, si Simon Kepa mga igsoon. Iman ini mga igsoon. Ha? Sama na ba akong balik ko na sama na ba ni Cornelio ang imong kinabuhi? Sama ba ni Cornelio ang imong kinabuhi? Ha? Kanunay ka ba nga nang hatag og limos ngadto sa mga kabos? Aduna na ba'y anghel? Akong balik ko na akong istorya. Para maklaro ninyo, doon na ba'y anghel nga mitungha kanimo samtang nagampo ka sa Elohim? Ha? O gipamatud-an niya nga ang imong pagampo gidawat sa Elohim? Sama siyang pagpamatud kang Cornelio? Wala, di ba? Wala pa kakitag anghel. Wala pa kakitag engkanto. Sa ato pa mga igsoon, dili makatupong kang Cornelio ang imong pagka-Diyos no. Ang imong pagka-religyoso. Ha? Dili na makatupong. Apan siya gisumpay sa mga apostoles inom domini. Inom domini. Nga bisan unsa panimo ka-religyoso, unsa panimo kapag kamaayo, bisan unsa panimo ka-giver diha sa imong simbahan, kung kana dili masumpay sa mga apostoles, kana dili gayod madawat. Bisan pag 40 kaadlaw ang imong puasa, 21 kaadlaw imong puasa, pero di na masumpay sa apostoles ang imong pagtulunan, ang imong pagtuo, di ka na madawat may igsoon. Huwag kapuslanan. Ha? So, anhit ka karon. Anhin nasadta mga igsoon sa pagtuo o pagtuman sa mga sugo. Ang baptis o ang kadaghanan sa mga Kristiyanos nagbarog ni ining Episo 2:8 ug 9. Ha? Muna, Episo 2:8 ug 9, muna gibarugan sa baptis, muna gibarugan sa mga Kristiyanos. Kadaghanan nila. Apa nagpasabot ba ni kini mga igsoon, nagpasabot ba ng Episo 2:8 ug 9 nga ang balaod wala na o dili na gikinahanglan? Atong klarohon pagbasa. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Elohim. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Elohim. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot o asa may words diya nga ang giingon nga ang balaod wala na. Kasagaran man god sa mga Kristiyano, sa mga baptist, mukupot aning bersikuloha, mukonclude dayon sila nga wala na ibalaod. Grasya ang pagtuula. Pero aning bersikuloha, Episo 2:8-9, wala diya gisulti mga igsoon nga ang balaod wala na. Wala diya gisulti nga ang balaod wala na. Sama ba sa kaluwasan mga igsoon sa mga Israelita? Gikan silang pagkaulipon sa Ehipto nga dili pinaagi sa ilang buhat, dili pinaagi sa pagtuman sa balaod, dili pinaagi sa ilang paningkamot, giluwas sila. Nahinumdumo sa kaagi sa mga Israelita? Ang ilang kaluwasan gasa sa Elohim. Kanang gisgutan sa Episo 2:8-9, nagtumbok gyapon na sa kaluwasan sa mga Israelita gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto, kay ang kaluwasan sa mga Israelita mga igsoon maoy pattern sa atong kaluwasan karon. Mao nay pattern sa atong kaluwasan mga igsoon. Apan human sila maluwas, human sila maluwas ay pa sila gihatagan sa balaod. Sa ato pa ang balaod mosunod human ka maluwas. Akong balik ko ng istorya. Sa dihang ang mga Israelita na ulipon pa sa Egypt, gidaog-daog sila. Giluwas sila ni Moises. Giluwas sila sa kusganong kamot sa Elohim. Gigamit ang iyang alagad na si Moises sa paggiya kanila, pagdala kanila. Ang pangutana, gihatagan ba sila balaod? Sa dito pa sila sa Egypt. Tapos gikondisyonan sila sa Adonai. Gikondisyonan sila sa Adonai nga kung inyo nang matuman ng balaod, luwason ta mo gikan sa pagkaulipon ni Paraon. Ana ba ang nahitabo? Wala, dili ana. Kung sa nahitabo, walay balaod nga gihatag, walay balaod nga gipatuman. Apan giluwas sila sa kusganong kamot sa Adonai.
Sa ato pa, ang ilang grasya, kaluwasan. Ang ilang kaluwasan, mga igsoon, gasa gikan sa Elohim. Maotoy grasya, mga igsoon. Naluwas sila, dili pinaagi sa ilang buhat. Kung sa may binuhatang nagipakita nila dito sa Goshen, dito sa Egypt, aron sila loson, wala. O, dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kung sa mga balaura, ang gihatag sa kanila dos Goshen, aron sila luwason, wala lang yapon. Dili pinaagi silang paningkamot, giluwas sila, wala sila paningkamot. Ha? Ang ilang kaluwasan gasa sa Elohim. Mausad na ang pattern sa atong kaluwasan karon. Ang atong kaluwasan gasa sa Elohim, mga igsoon. Ha? Apan human sila maluwas, ay pa sila gihatagan sa balaod. So mala, mga igsoon, sa Roma 3:27, atong tiwason pagbasa, Roma 3:27, ngadton sa 31. Karon, unsa na may angay taang ipanghambog matud pa sa Roma ni Apostol Pablo. Wala. Nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili, matud pa Pablo. Kundili, tungod sa iyang pagtuo. 28. Kay maoy atong gituohan nga ang tao himuong matarong sa Elohim pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O mingon ang Kristiyano tanawa. Dili pinagis pagtuman sa balaod niya karon mangutana ko nimo naabay giingon niya nga wala nay balaod. Wala isulti diri nga wala nay balaod. Sa ato pa dili pinagis pagtuman sa balaod ang pagkamatarong nato kung dili pinaagis pagtuo. Sabton ba nimo nga wala nay balaod? Wala isulti niya. So maunay nakapahimong hungog sa mga baptis. Maunay nakapahimong hungog sa ubang mga Kristiyanos, sa ubang mga Pentecostal, kaila dayon nga gipasabot nga wala nay balaod. Bisan tod ang bersikulo, wala magsulti nga wala nay balaod. Kung dili gingon na diya, nga dili pinagis pagtuman sa balaod ang atong pagkamatarong. Sama ba ni Abraham? Oh, sama ni Abraham. Sa dihang mituo siya, gimatarong na siya sa Elohim. Pero wala ba'y sugo ang Elohim nga iyang gipatuman kang Abraham? Naa ang sugo sa paghalad sa iyang anak, bugtong anak na si Isaac. Oh, di ba? Gisugo siya, Abraham, ihalad ka nako kanang imong bugtong anak, kanang pinalangga mong anak. Kabugat anak nga sugo mga igsoon. Sugoon ka pagpahalad imong anak. Ha? Ipahalad imong anak. Bugat ang sugo ka. Pero nakadungog ba ka nga si Abraham ni balibad? Nakabasa ba ka sa Biblia nga si Abraham ni balibad? Ha? Wala. Wala mi balibad si Abraham sa pagtuman sa kong sugo magsuon. Hinunoa iyang gituman ang sugo. Wala siya mga tarungan sa Elohim. Nga, wala siya mga tarungan sa pag-ingon nga, dili na ko kinahanglan mo tuman sa imong sugo, Adonai. Dili na ako nihalad ng anak. Importante na ako'y pagtuo, gimatarong na ko, pinagis pagtuo. Yan na ba si Abraham? Oh, wala mga tarungan si Abraham. Dili sama sa mga Kristiyanos karon, mga igsoon. Dili sama sa mga Kristiyanos, mga pastor. Abdik kaayo nga musupak sa mga sugo ug mga balaod sa Adonai. Ang mga pastoron, abdik kaayo nga musupak sa mga sugong balaod sa Adonai. Tinuod kaha, mangutana ko ninyo, tinuod kaha nga mga anak mo ni Abraham? Kamong mga Kristiyanos, kamong mga Baptist, kamong mga Pentecostal, kamong mga born again, tinuod ka ang anak mo ni Abraham? Ha? Kung mga anak pa kamo ni Abraham, magtuman unta kamo sa sugo sama ni Abraham. Oh, unsa may giingon diya? Juan 8:39. Di pa nato tiwason tong Roma. Juan 8:39. Sila mitubag kaniya. Si Abraham ang among amahan. Apan si Yeshua mitubag. Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. O, kumusta mo? Mga Kristiyanos, mga Baptist, kumusta mo? Nagtuman mo sa sugo? Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Unsa man di ay ang gibuhat ni Abraham? O, mabasa na to sa Genesis 26:5. Mga igsoon. Mabasa niyo sa Benicia ka Bible ya, pero akong basahon diri sa OGB, Orthodox Jewish Bible. Gingon dire, because Abraham obeyed my voice, I was shomer over my mismeret. Charge na siya. May mitzvot, mga sugo, may kukot, mga lagda, and may turot,
mga balaod. Tanawa unsay na nasulti sa 26:5 Genesis, nagtuman si Abraham. Nagtungod kay iyang gituman ang akong tingog, iyang gibantayan ang akong mga sugo, matud pa. Ang akong mga sugo, ang akong mga lagda, ang akong mga balaod, turot, mga igsuon, iyang gituman, matud pa diya. Sa complete Jewish Bible, gayon po dito, all this is because Abraham heeded what I said and did what I told him to do. He followed my mitzvot, my regulations, and my teachings, mo na Torah. Kay ang Torah, teachings, regulations, law, guidance, way of life, mo na ang Torah, daghang meaning ang Torah, mga igsoon. Oh, pero dito sa OGB, turok plural sa Torah. Pag Torah singular, pag turok means plural sa Torah, mga balaod. So mo na dito nakasulat. Mabasa sa naninyos binisaya nga Bible, mga igsoon, ilabi nas bugna og sa nang bugna nga Biblia. Oh, nagtuman si Abraham sa mga balaod. Nagtuman si Abraham. Mo na ang gibuhat ni Abraham. Mo na niingon si Adonai Yeshua. Oh, kung mga anak pa kamo ni Abraham, magbuhat unta mo gibuhat ni Abraham. So kumusta kamong mga Kristiyanos? Tinuod ba nga mga anak kamo ni Abraham? Mutana ko ninyo. Imbestigahan inyo kagalingon. Tinuod ba nga mga anak mo ni Abraham? Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang gibuhat ni Abraham. Kumusta? Nagtuman mo sugo? Sumala sa Genesis 26:5, si Abraham nagtuman sa sugo, mga balaod. Kamo, mga pastor, nagtuman mo sa sugo o nakigdebate mo sa sugo? Nagtuman mo sa balaod o nangatarungan mo sa balaod? Kunya mo claim mo, anak mong Abraham? Mga Kristiyanos, di rabagin sila mauwaw. Baga rabagin sila naong mo angkon, anak sila ni Abraham. Oo. Ikan ko Kristiyanos, ko sa una. Baga kay tagnaong nga mo angkon nga anak tang Abraham. Baga may tagnaong mo angkon anak ta sa Dios. Pero ang sugo ug balaod sa Dios, atong gisalikway. Atong debatihon, atong pangatarunganan. Oh, balikan nato ang Roma 3. Anitas 29 nga bersikulo na. O Elohim ba lamang siya sa mga Hudyo? Dili ba Elohim man usab siya sa mga dili Hudyo? Matuod nga siya Elohim usab nila. 30. Tungod kay usara ang Elohim, dili duha, dili tulo. Himuon niyang matarong ang mga Hudyo pinasikat sa ilang pagtuo. O ang mga dili Hudyo, himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Patas man ang Elohim. Kung gimatarong niya ang mga Hudyo, pinagis pagtuo. Gimatarong niya sa Abraham, pinagis pagtuo. Mausab kitang mga hintil, matarongon sa pinagis ang pagtuo. Sabton ba, nga wala na balaod? Pagkatoy-toy, kung mo na inyong hunahuna. Sa dihang mutuo ka na, mga igsuon ni Adonai Yeshua, nga imong manluluwas. Mudawat ka, kang Adonai Yeshua, mutuo ka, nga imo siyang manluluwas, pinaagi ni ana nga pagtuo, gimatarong ka na. Maunay buot ipasabot. Ug wala ka na magpasabot nga nawagtang na ang balaod. Ha? Oo. Kay mo man ay nakapahimong kuan sa mga hintil, mga pastor, nakapahimong toy-toy nila, nakapahimong kulungo nila nga ilang i-conclude ayon ning bersikulo nga wanay balaod. Nya atong basahon sa 31, 3:31 gyapon sa ading Roma. Nagpasabot ba kini nga gisalikoy nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala, matud pang Pablo. Roma 3:31. Nagpasabot ba kini nga gisalikoy nato ang balaod tungod sa pagtuo? Tubag, wala, matud pang Pablo. Hinunoa, gilig-o nato ang balaod, pinaagis pagtuo. Tanawa. Gilig-on ang balaod, pinaagis pagtuo. Wala, wag tanga ang balaod. Wala, wag tanga ang balaod. Gilig-on ang balaod. Sa ato pa mga igsuon, si Pablo o kamong mga Kristiyanos dili kauban sa pagtuo. Lahi mo baruganan. Kay ang pagtuo ninyong mga Kristiyanos nagwagtang sa balaod. Nagwagtang sa Torah. Samtang ang pagtuo ni Apostol Pablo naglig-on sa balaod. Kauban mo dili. Mauwaw mo angkon na kauban mo Pablo. Mauwaw mo angkon ron nga si Apostol Pablo mo inyong apostolis. Apostolis mga hintil. Inyong apostolis, inyong angkonon. Kunya, lahi man lagi mo baruganan ang inyong pagtuo nagsalikway sa Torah.
nagsalikwes balaod samtang ang pagtuo ni Pablo naglig-on sa balaod. So dili mo kauban. Dili mo kauban Pablo. Karon ato makita nga kaming mga Messianic Nitsarim, kaming Messianic Nitsarim, mga igsoon, maoy tinuod nga kauban ni Apostol Pablo. Oh, kay nganuan, kami sama kang Pablo ang among pagtuo naglig-on sa balaod. Oh, karon lang imo masabdan, nagwali ko bahin sa balaod. Sabton ba nimo wa ko'y pagtuo? Pagtuo ang una. Mituo sa ko kang Adonai Yeshua nga akong manuluwas. Human ko mituo kang Adonai Yeshua, akong gidawat ang sugog balaod. Kay mo na'y nahitabo sa mga Israelita. Sa dihang naluwas ang mga Israelita, balikan na to. Sa dihang naluwas ang mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Egypt, nahimpit ang ilang kaluwasan, human sila makatabok sa pulang dagat. Nagitawag na to Yamsok. Dagat sa mga bugang sa Hebrew, Yamsok. Oh, human sila makatabok sa Yamsok nga nailan ninyo pulang dagat, hingpit na ang ilang kaluwasan kay wa naman di naman makagukod si Paraon ug nangamatay na ang kasundulohon ni Paraon nga gitabunan sa dagat. Ang pangutana, human sila maluwas, unsay sunod na hitabo? Human sila maluwas, gidala sila ni Moises ngadto sa Sinai. Ingon ang Elohim kang Moises, dad-a ang katawhan ngadto sa Sinai. Andama sila, palimpyuha sila. Dili sila muduol babay, tulok adlaw, magputli, maglimpyo sila. Gidala sila sa Sinai. Pag abot nila sa Sinai, mga igsoon, ang Elohim naghatag kanilang sugo o balao dito sa Sinai. Kung sa may tubag sa mga Israelita, na malibad ba? Ningon sila, Moises, di na miana mo dawat. Ano man, kaluwasan na dawat na namo. Importante, luwas nami. Na malibad ba ang mga Israelita? Wala. Inunoa on sa tubag ng mga Israelita. Ningon sila, Kol Asher Deber Adonai Naasi Winishma. Ang tanan nga gipamulong sa Elohim sa Adonai, among tumanon ug among paminawon. Tanawa, lahi mo prinsipyo sa mga Israelita, lahi prinsipyo ang mga hintil. Ang mga hintil mamalibad sa sugo. Mamalibad. Muriklamo, makigdebate sa sugog balaod sa Adonai. So dili gid mo Israelita, pero ang mga Israelita niingon sila ang tanang ipamulong sa Adonai, among tumanon ug among buhaton. Oh. Wa sila mingon nga di na kinahanglan Moises kay humana. Importante luwas nami. Oh, dili sa mas katarungan ninyo mga Kristiyanos, mga pastor, mga baptist. Nga mingon mo, importante na luwas na tas dugo ni Misaya sa Kristo. Way balaod, tiyaw mo na kung sa katuy-tuy ninyo pagtulungan. So dili din mo kaubang Pablo. Kaya ang pagtuo ni Pablo naglig-on sa balaod. Kamu nagwagtan sa balaod ang inyong pagtuo. Kami, Messianic Nitsarim, o si Apostol Pablo, maoy kauban. Dugang pamatuod na to. Mabasa ninyo diya, mga igsoon. Sa Buhat 4:5. Kung sa'yo nakasulat niya sa Buhat 4:5, si Apostol Pablo, gitawag siya nga pangulo sa sikta sa mga Nitsarim, mga kaigsuonan. Pangulo siya sa sikta sa mga Nitsarim, mga igsoon. Giingon pa diri sa Hebrew, mga igsoon nga pagkasulti. Oh, Hebrew. Akong basahon sa Hebrew. Oh, atong i-click sa kadali. Oh, di mo click, nilag kayo. O sige lang, iguntaha lang, mga igsoon. Oh, nawala na. Oh, sige na lang. Basta kay yan na, nito nga na. Matod pa diri mga igsoon. Buhat Kapitulo 24, versikulo 5 sa Hebreo. Anakno machano et haish hazi kadeber yahalok mishalak midanim bin kol hayehodim bikol haarech wiho manhig limipligit hanatsrim. Kung sa ingalya, wiho manhig limipligit hanatsrim. Gitawag ni siya nga pangulo. Siya gitawag nga pangulo sa mga Nitsarim. Hanatsrim, mga igsoon. Muna ang among grupo, Nitsarim. Si Apostol Pablo, ang among pangulo. Di na mo na ika-uwaw. Kaya nga naman, si Pablo ang iyang pagtuo, naglig-on sa balaod. Ang amo siyang pagtuo, naglig-on sa balaod. Diba? Kauban mi?
Si Pablo nagtuman sa Torah, kami nagtuman sa Torah. Si Pablo nagpagtuos Misaya, kami naapoy pagtuos Misaya. Kauban ni. Si Pablo nagsyabat, kami sad syabat. Kamo wa Domingo ang inyo. Di gid mo kauban mga Kristiyanos, sorry kayo. Bisan unsa nga pagkamatarong, pagka-Diyos nun, pagka-religyoso, pagka-maayong buhat, pagka-giver diya sa simbahan, nga dili masumpay sa mga apostolis nga pagtulunan, walay kapuslanan o dili madawat. Sorry kayo, yan ang inyong mga pagtuo, kay waay madawdaw, tinigabot sa katapusan. Ano man, wa masumpay sa ulibo nga kahoy. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan nga Israel. Baruch haba Bishem, Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach, Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah. Ini ang inyong ubos nga laga, diha sa Adonai, Kohelet, Gideon Silva, magaingon kanyong tanan, nga bulahan ng tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman ini, hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom, kanatong tanan, Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai, Shalom, Shalom. Maayong gabi.